Hi guys! Welcome back to our channel guys. For today's video guys, magluto tao bukbok na yung makita. Dito din. Luya. Itong tangag luya. Luto ni sa tagkuan guys, kalderitas nga bukukay, request sa mga batos. Diba guys? Nani. Yummy! Oh guys, luto na tong kalderitas guys. Luto ng kalderitas ni Nainay TV. Ready? Mangaon na ta guys. Mangaon na ta sa ato ang kalderitas. Unahon taning utan. Hindi mo ni sila mga utan. Lamig eh guys. Lamig eh akong kuan guys. Kalderitas.
Kapagdiritas ay. Ako lang sa mukhaon guys kaya nanatuog pa man sila. Sa mukhaon lang kung ako rakay. Magkapal lang mata, dugay pa ng mata. Ang mukhaon na nagug ako. Yan siya tag gusto.